20% na nga nahuman ang gihimong redevelopment sa Mactan Shrine sa Lapu-Lapu City. Samtang nagkadaya mga kalihukan ang gihanay sa Tourism Office alang sa naghingangat nga kasulugan sa ika-498 nga kadaugan sa Mactan. Siloan Mirondina sa report. Human pa si Rad-i ang Mactan Shrine niadtong katapusang simana sa Enero alang sa redevelopment sa dapit mihimo og ocular inspection si Mayor Paz Radaza uban ang kadagkuan sa City Engineers Office ug City Planning and Development Office. Matod ni Engineer Perla Amar, City Planning and Development Coordinator, nga ana-ana sa 20% ang natrabaho sa 1 hektaryang dapit sulod sa Mactan Shrine. Gitinguhan nilang mahuman ang redevelopment project sa unang simana sa Abril aron mamahimo na kining masuruyan pagbalik sa mga lokal ug langyang turista inig Abril 5. Ang kaning atong pag-install sa mga stamp concrete ug sa katong pavers, we hope to finish it before kanang actually sa amo ang kuan diha ron nga gi-announce sa public is April 5. That's for the kuana katong ma-ready na ang ato ang ground, but then we will resume work na after the kadaugan sa Mactan kuan activities. Dili na jud magdinuutay. I think they have the space nga makatanaw sila sa atong reenactment, and then maplastada na sa nato atong mga bisita, ang mga katawhan nga gusto mo tanaw, nanay mga lugar yun. Usa sa dakong himuong renovation mao ang pagbaylo sa nahimutangan sa monumento sa nasudnong bayani nga si Lapu-Lapu ug sa flagpole. Kay mao man ko na to sa Historical Commission, sila man ginagingon nga si Lapu-Lapu kinahanglan matubang gyud sa flag. Migahin ang dakbayan og 50 bilyones pesos alang sa naasoing proyekto. Samtang gibutyag ni Hembler Mendoza, pangu sa City Tourism Office, nga nagkadiyang mga kalihukan ang ilang giandam alang sa naghinangat nga kadaugan sa Mactan. Himuon usab nilang tibuok buwan ang food festival ug mas dagha mga food stalls na ang tugutang makatinda tungod kay mas mudako naman unya ang dapit. It's the first month-long and it's the first that also na-recognize na non-working holiday for the whole Philippines as well. May napili na usab ang Tourism Office nga mga celebrities nga muda sa mga papel nila ni Reyna Bolacna, Magellan ug Datu Lapu-Lapu. Apan wa lang una nila gibutyag ang ilang mga pangan hangtod nga ma-finalize ang kasabutan. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.